Yeah, ma, smile. Oh. Oh. Dad. Unahan na ay. Padaklot man. Wa na rin maroy kinintos. Kalimo na. Tapos na. Gahapon na rin to. Pagpahan dito panakop ta. Sana ka nang gayilo. Nakong na. Breakfast in Cebu. Among sudan kay humba. Humba nga gikan sa Oro. Tulgo naman na. Sa magingana ng nawong, oh. Sus, klaro kayo. Tulgo na. Nakamat to, day? Pagkalan. Ito na tadan. Dari data? Dari tao. Dari data kayo. Hi. Hi. Sit down. Hindi ba pabiti? Daddy. Masakay na po ang park ko, Dad. Pero pasahero. There. Hey, welcome to Cebu. Papa di ay. Imong bagye, ma. Oh, shucks. Yeah, ma, smile. Oh. Oh. Dad. Anak, dili ta diha. Astra di ay si Papa di ay. Luana na. Get your bag. Asa dapit, Daddy? Ha? Ha? Lower? Naman po na yung numbering, Daddy. Murag sa kuan ba? Asa munta? Tanawa ang number. 338, anak. Ano o?
306. 306. Wala man. Nawala naman ko. Nangita misa mo. Kuan, higdaanan. Uy, ali diri. Nani niya? Ay, ito. Anak, come here. Anak, come here. Where? The 06 og. Ay, tita. 308. No, diri rata. Diri ka nagtabay si daddy og. Dili. Anday. Ay. Ay ko bin. Okay, iman ko. Wala kang yakbe. Okay, yakbe. Ganda dasbe. Ano? Mahala ka. Asabi, Amen. Unsay tulay? Dako kaayo. Init. Taman Lunis. Lunes. Ato pa ni Lunes. Martes pa ni mo. Kagulian ni. Ingaw gyud oh. Ikaw kayo lagi. Murag Domingo. Ang daghang kay tao dito sa Pilianas. Tak sa muka. Ang gawas na itong ilahang props kay gapon. O sila mahurot o kanang rehearsal. Practice ba? Asa i-plastan nila ilahang mga props ana. Asa ang manayaw. Karon continue na ron. Bago pasudli ang Jones gahapon. Kapitol padong Pinilosaryo. Ay pasud kanan. Puro mga tao ron glakaw. Okay, nag-abot na to dito. May tatag tubig ha. Wait lang ha. Gamay na lang. Hapit na. Wala po sakyan. Yung ani. May daghang mga inibas mo. Mm. Pero mo ba? Wala
Ito, unahan na ay. Hmm. Katakutan. Wala marang pinintos. Kalibo na. Nasa, tapos na. Gahapon na rin ito. Tumpahan dito banakop ka. Wala ka nagkahilo. Napong na. Abot na. Ano na? Hindi na mong sakay na. Aki mong lasyon. Nalapas sa tong beauty. Nalapas sa mong beauty kay first time na mo sa konsolasyon. Oh, o may kabalo sa dapit. Diyos ko Lord. Naabot ra gyud mi og Cebu, wala damha, wala may mga kwarta, wala may mga sapi. How's your travel, sir? Kabo kag Cebu, sir? Gutom. Di ni mo bahaan kay ko. Si babaw. Nung ba ni? Dala sila snake plant diri daghan dad o. Awa dad. Hindi raw, dago niya. Oo. Nata diri ga stay sa Konsolasyon mga guys. Sa palasyo ni Burading. Manay sudan sa mga taga Cebu o sudan ka na. Kung ba ngagikan sa Dipolog. Lad ngagikan pud sa Dipolog. Mahal yung bulad dere. Mahal na. Kapla sa Dipolog naabot og Cebu. First breakfast in Cebu. Among sudan kay humba. Humba nga gikan sa Dipolog. Let's eat. Let's eat. Mama. Kaon. Kaon. Okay, paklang serba sa kuan. 150. Bawanay pa, nag-order na lang po dahil Jollibee. Daghan na ng 300. Uy, ayo. Di man kami mga akon, wala may bata. May mga bata. Budget ba? So, may bata lang to. Naman, may urot niya nila. Wapil na kung tagaan ng pagkaon ng mga Syria. Mga bata. Kaya ang mga kaundan mo sa bata. Sige mo kung ano. Sabi ko kaon. Bata kayo nagpiyak ang pod. Kaya maglaway, magpunang bata ng pikas. Alright, so naabot na gyud ta diri sa Cebu, guys. Nanhira gyud tag Cebu para matulog, no. Matulog sa ko, guys, kay nabilar ko sa barko, wala ko katulog og tarong dito. So mo to siya, manhira tag Cebu aron matulog ha. Kay lami pa kay katulog unya na tadapit mulaag. Kuyog ta mulaag taon niya dapit mga guys. So pislok sa takaron. Okay, katulog.